Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Karong hapuna ang atong sugilanon naguluhan ang kwintas. Ang mga personalidad sa atong sugilanon karong hapon mao silang Shirley o si Arnel. Batanon sila nga magtiayon. Guwapa si Shirley, guwapo si Arnel, nagkahigugmaay. Tinuuray silang nagkahigugmaay sa usag-usa. Ang problema mao nga si Shirley dako kay damgo sa iyang kinabuhi. Dili siya dautan nga pagkababae, may hugmaon siya ni Arnel, pero murag dunay hawang ang ilang panagtiayon. Kay si Shirley ganahan nga adunahan ang iyang kinabuhi. Ganahan siya daghang mga hitsa siya sa tanan niya mga panginahanglan. Nga bisag unsa iyang gikinahanglan, tanang luho sa kinabuhi, iyang ganahan. Pero si Arnel, guwapo, buutan, pero gamay ra og sweldo. Pero si Arnel, nagtrabaho sa Malacañang. Gilocalize rin nato ang atong programa. Pero ordinaryo siya nga trabahante. Dili siya dakong opisyal, dili siya dakong sweldo. Ordinaryo siya nga trabahante. So, ordinaryo kayo ang iyang suhulan sa Malacañang. Si Shirley, nangandoy gyud nga sa kadakang party sa Malacañang, siya ro di sila makaapil. Siya ro kun dili siya ma-starring bisang kadiyot lang sa mga parties dito sa kinatasan nga ang sa katilingban. Kaya para niya, maimbitar sila sa mga parties Malacañang, wa na. Matuma na ang tanan niya mga pangandoy, matuma na ang tanan niya mga damgo nga ang labing taas sa sosyedad, makakita niya. Mudaig sa iyang kaanyag. Muambit sa iyang kagwapa. Maura ginadamgo ni Shirley. O kada istorya nilang Arnel, mo ingon yun, Arnel, wa pa kay increase sa sweldo. Di pa kapalit o mga arang-arang auto. Di ta kapalit og arang-arang nga sapatos, di ta kapalit og arang-arang nga mga alahas. Ingon si Arnel, maura gini Shirl, maura gini maabot sa itong Shirl. Bao ba ya ka Shirl? Kung sa'yo akong trabaho, unya, di man sa kong kapangawat diya sa Malacañang, kay gawas na supak na sa atong maayo mga buutan man kay ilang mga ginikanan. May kay sila, wag gi problema si Shirley o si Arnel, dili sila kawatan, dili sila mapahimuslanon. Ang problema lang yun, ang damgo lang yun ni Shirley sa kaharuhay. Gusto lang yun siya og kanabang mga unta mo arang-arang ang ilang kahimtang. Maura gina iyang problema ni Shirley. So nagkaminyo sila, na sila ilang kaugalingong Pinoy-anan, ilang bahay dool ra sa Malacañang, so dili kayo dako ang gasto nila sa transportasyon. So ang tanang sweldo ni Arnel naragid sa ilang mga panginahanglan. So gusto si Shirley nga mapalit og bagong refrigerator. Limitado ang ilang pundo kay maura may sweldo ni Arnel. Di siya ka makalili ba siya sa mga refrigerator sa ilang mga silingan nga mga dagkong opisyal sa Malacañang. Sus, galutod-lutod ba ang mga karne sa refrigerator? Napa sila refrigerator, napa sila freezer, napa sila gagmay nga mga refrigerator para sa mga soft drinks, para sa mga juice drinks, napa sila gagmay nga refrigerator para sa mga bino. Sus, kanindot sa ilang. Napa sila mga ice makers, sila in town, ordinaryo ra gyud, usa ra gyud gagamay kay refrigerator ang ila. Igo ra gyud silang konsumo kay sila ra man duha. Bago pa man silang magtiayon. Sus. Murag gidungog ang pag-ampo ni Shirley, giganahan man gyud siya nga makatambong bisag usa lang ka parties Malacañang, kausa. Giimbitar si Arnel sa iyang boss. Na Arnel, na ay party sa Malacañang, na ang presidente, na ang first lady, na ang mga sakop sa gabinete, dad-ay mong asawa. Kamong tanang mga trabahante sa akong opisina, dad-on ta mo. Ipakita ta mo dito nga mga kugihan mo, mga buutan mo. Sus, malipayon kay Arnel, ipauli sa ila. Shirl, giimbitar na ta Shirl sa parties Malacañang, sunod simana Shirl. Ingon akong boss, adto ta dito Shirl. Tambong ta sa parties Malacañang. Sus, lipaya ng Shirley. Mao ba Arnel? Sus, gidungog na jud ang tanan akong pag-ampo. Kinahanglan jud Arnel nga igtambong natos parties Malacañang, ang tanang mga matas palasyo niya matutok gyud ako.
Yung sa yung saon man na nato, ordinaryo man kay atong mga sinina, ordinaryo man kay ning atong mga sapatos, wa man tay ika pasigarbon sa yung pagka-center of attention dito. Ingon Shirley, ako'y bahala. Basta, inigpartis Malacañang, Arnel. Manglurat na mga matas taga Malacañang. Kakitas, kagwapa sa mong asawa. Maugisulti ni Shirley. So si Shirley, nangandam na, sulod si Manda pa mamparti, nangandam na siya, unsa iyang isulob, so iyang sinina nga nabihaom siyang lawas, nindot nga iporma niyang lawas, ang iyang hasta ang sinina ni Arnel nga nakapaibog ni Arnel ni Arnel nakapahigog man niyang Arnel, iyang yung kani isulo plansahon gina humayo at di na ni nato ato na ning di na ning ihangir ato na ning ipahigda dia sa tong higdaanan aron nga tanos kayo inig sulob nato. Pero murag dunay kuwang para ni Shirley. Kailan siya alahas? So yung ginas Arnel, wa kay kauban des Malacañang na naay alahas, maghuwam tag alahas. Ingon si Arnel, uy, na ako among kauban sa opisina, nagnegosyo siya alahas. Suway ta, atong palito alahas niya, mangutang tag alahas niya. Sus, ito na siya sa iyang kauban sa trabaho. Na may tindag alahas, ngadto silang Shirley. Ingon to yung kauban sa trabaho, sige, pili lang mo sa minyong ganahan. Sus, ang ganahan kay ni Shirley, kwintas. Kwintas mga murag muama gid ang kagwapa ba. Murag mulutaw gid ang iyang kaanyag. Ang Shirley, kini Arnel, kini ato. Yung Arnel, kini ma'am, pila man ni ma'am. Yung putan na yung kauban sa trabaho. Ingon yung kauban sa trabaho, 1 million. Tag 1 million na. Pero, ganahan kayo mga asawa, 1 million na ninyo. Iuli lang, kahuman, ninyo gamit. Yung sure ka ma'am? Huwamay lang, huwamay lang. Wala kaso, huwamay lang na. Basta, iuli lang ikahuman yung gamit. Sus, lipayang Shirley, pauli silang Arnel, mura silang naglutaw sa ikapitong panganod. Ngawa na. Ugma ng party, na siya, nindot kay sinina sa Arnel, sinaw na kay ilang mga sapatos, napagin siya kwintas. Natagsa ka milyon ka pesos. Sus, iyaw mo na, usa ka milyon ka pesos ang balor siyang kwintas. So, asa di mga libat ang taga Malacañang anak. So, tambong na silang party. Guwapa mangyod sila. Wa mangyod mo labaw sa kagwapa ni Shirley sa tanang bisitas Malacañang. Hasta mga asawas, mga sakop sa gabinete, tanaw ni Shirley, diin maning bayan, diin maning artista ha? Kagwapa ani. Tanaw sa mga babae ni Arnel, kagwapo ana niya. Diin man na siya, wa na siya makuha sa showbiz. Perti manggupuha gid as kabasta tibuok party. Ang tanang mga mata nagtutok nila. Pero ang nakapasamot yung kagwapa ni Shirley, ang iyag yung kwintas. Kana bitaw, na may mga alahas bitaw nga mura lang o sagbot-sagbot lang. Pero may mga alahas maka-enhance yun sa imong dagway, maka-enhance sa imong stature, maka-enhance sa imong presence, moto ang kwintas. Nagisulob ni Shirley, suslipayan Shirley. Taghan kay gusto mo sayaw niya, kay na may live bands. Tanang mga, basta mga tiguang sakop sa gabinete, gusto mo sayaw ni Shirley. Aso si Arnel patilipaya. Ang iyang boss, sige, kilo-kilo ni Arnel. Kagwapa man din mo asawa. Sige na mong atin o parties Malacañang ha. Sus, kadaghan ni malingaw ang Shirley. Oh, may kayo mo sayaw, may kayo mo katawa, may kayo mo pahiyom. Tamis kayo og ngisi, tamis kayo og smile. Hasta ang presidente o first lady nakadaig ni Arnel o ni Shirley. Kasus, kagwapa ini magtiayuna. Kanin kamaayo nga na mga trabahan ti ka Arnel sa Malacañang. Dad-an ang imong asawa diri. Kung doon na tayo sunod ng mga party, sus. Ang pagkadungog ni Shirley, ganahan kayong presidente o first lady o mga sakop sa gabinete sa iyang presensya. Wa na, ingon siya, wa na. Natuma na gid ang iyang pangadun. Natuma na gid ang iyang damgo. Manahimo siyang center of attention unya. Sus, ang alahas, ang kwintas mao ginakatabang pagpaamag yun sa iyang kaanyag. Na tungod sa lingaw sila sa party, kanang party dis Malacañang binuntagay man din na, wa man tihik-tihik na partiha kay buhis mas katawhan mo gigasto ana. Wa tay giigo aning atong istorya pero maogi na ang tinuod nga ina kabungga ang party sa Malacañang. Sus, nadamas nasubrahan mag-inom si Shirley o si Arnel. Wa man sila maanan og inom, nangahubog sila duha.
Wa na sila kaibaw, gito sila papauli sa ilang bahay. Basta nakauli sila. Pag mata nila pagkasulubutag, puwerteng labaran na silang, puwerte lang inom. Ay doon, gihatod na ba lang ito sila sa PSG, gipasuguan na ba lang sa boss ni Arnel, nga ihatod na lang na kay nangahubog naman ang duha, pero puwerteng lipaya sa parties Malacañang. Tanang mga bisita, pasalamat ni Arnel o ni Shirley sa ilang pagtambong. Sus, pagkawa na labad silang, namutngunan ni Shirley, Arnel, hain naman akong kwintas. Ingos Arnel, imo pa man itong gisulob gabi pag wa pa ta mga hubog. Diin man dito, natagak to. Siya, ligon mo kayong higot, Arnel. Ligon mo kayong kadina, o sabi tawagan ng higot sa kwintas. Niya, nagsigaw-sigaw pa ba yan ito ang higot sa kwintas? Ligon kayo ito, dito maputol, dito matagak. Wa magkukumantay nga nalangka to. Pero naman. Sus, nangutanan na sa Arnel. Di trabaho siya, na-late siya, entaw siya trabaho, nangutanan dito sa mga security guards. Wa mo ka, mga janitor dito nga, nang limpyo sa party sa Malacañang. Wa mo kahipos og kwintas. Mga janitor, wa man gyud Arnel. Nga man gyud may kabantay diri nga dunay kwintas nga nabian. Utanan siya sa PSG, sir, wa mo kabantay sa nga alahas sa katong kwintas sa asawa sa nabilin. Yung PSG, wa man gyud may kabantay nga nay kwintas. Sus, problema na si Arnel og si Shirley. Ang kauban ni Arnel, dili gud kauban niya sa opisina. So, ay apil sa party kato iyang kauban, si Vicky. So, giato lang. Na problema na sila. Usaon nila pagsulti si Vicky na nawa ang kwintas. Pabayron sila 1 million. Asa man taon sila 1 million? So, nakaunaw na siya. Mauwaw man ta Arnel na muingon nawa ang kwintas. Alam, mga ignorantita na pagbuhantas kwintas nawa. Hay kay Mayo Arnel, mangita ko og parihang nga kwintas. O niya, mo'y atong uli ni Ma'am Vicky. Ingus na din. O niya, unsa man ito yung bayad sa kwintas? Atong utangon ang kwintas. Bako, atong iuli ni Ma'am Vicky. Di man kabantay si Ma'am Vicky, nga dili na namang kwintasa. Basta parihag dagway sa kwintas. Sus, Shirley, nang adto na sa mga ahensya. Ngita na dito sa mga jewelry shops. Adto na siyang mga malls. Asay kwintas nga po parehang porma. So nakakita mo siya kwintas nga parehang porma. Sus, ang presyo. 1.2 million. Mas mahal kaysa kwintas ni Vicky. 1.2 million. So yung ibalik si Arnel, 1.2 million. Asa man tag utangan ini? 1.2 million. Ato itong paliton, atong iuli ni Ma'am Vicky. Hinahinayan lang itong data-data ng 1.2 million. Problema na sa Arnel. Hanto, doon nakasulti, pre. Problema ng kwarta, pre. Na patanto, pre. Nadia sa kuano? Nadia sa Arligi. Nadia tigpatanto ka ng Arligi o sa mga daan pa doon sa Malacañang. Na ako nung tigpatanto diya. Why collateral, pre? Basta bayaran lang nimo. Kaya kung di sa kang bayad, pre, baliam sa kagtiil. Naman sa mga goods na tigkolekta. So niya, ito sila yung taos tigpatanto. Why na kang kutsuk-kutsuk? Ipautang sila 1.2 million. Mauni ang interes. Dako ang interes, pero kasabot siya nga si Arnel, gamay ragsweldo, sige lang, hinahinay lang ninyong bayad. Dili lang kayo dako ng interes sa inyong utang. 1.2 million. So, kuha sila kwarta, 1.2 million. Ibayad ni Shirley dito sa jewelry shop. Ngayon nakita, may ganing alahas o pamahalin. Kuha niyang alahas. Yang gihatag ni Arnel, ayaw pa hibaos Ma'am Vicky, ha? Iuli na lang, ipasalamati pag-ayaw. Di na lang kung pakita. Ito yung ilhan hinoon. So, iuli ni Arnel, ipay kay si Vicky. Na-enjoy mas party. Ingon si Vicky, ma'am, salamat kay ma'am. Katabang kay imong kwintas, ma'am. Kung si Vicky, nauli ang kwintas. Ang problema ron sa ulang pagbayad. So kwinta-kwinta ni Arnel, bisag di pa sila mga o pamahaw pa ni utong panihapon, dili pa igo yung sweldo sa ilang datahan. So ningon si Vicky, Arnel, wa man ko'y trabaho. Usuway ko pang-apply sa gawas. Pang-apply siya sa gawas sa nasod. Mag-OFW siya. Kung dako ka ng sweldo, mag-apply siya dito tarong, aron makabayad din sila sa utang. Tuod man, ng-apply si Vicky. Sus, di may trabaho para US. Parting tako ang sweldo. Nagisaan. Ingon si Vicky, sus Arnel, kung madayon ko ini, o sa rakabuan, impas na utanga, parting tako ang sweldo. Ingon si Arnel, mao ba? Kuyog na lang sa ko. Sus, nang-apply silang duha.
Nananghin na da sa Arnel siyang boss, nga boss, busing, kuhan jud, panginahanglan jud kwarta. Kuhan ko, kining mo posible mo resign ko kung madawat may trabaho. Ingon na, iyang boss, klaruhan ninyo ha? Daghan na ba mangingilad yung mga illegal recruiters? Iparanghin ninyo na sa POAA. Isiguro ginag-check nga to sa Department of Migrant Workers. Updated na istoryahan na may DMW. Sus, si Shirley ug si Arnel na tintal man gyud sa kadako sa sweldo. Dako kay placement fee. Ang placement fee mga 400,000 pesos ang ilang bayaran. So di balik si Arnel dito silang giutangan nga, sir, dugang kong utang sir, mga tumig Amerika aron madali kay babayaran ning among utang. Ingon to, sure ka? Oh, 1.2 plus 400,000. 1.6 na inyong utang. Wala. Basta, utang sila. Larga na. Gihikay tanan ng mga papeles, mga dokumento. Sus. Pag-abot dito na sila sa Estados Unidos, kay nakalarga man sila. Pero sangit-sangit sila sa immigration kay questionable ilang mga dokumento. Sila klarong mga dokumento. Pero pagkahibaw nga taga Malacañang si Arnel, kaning taga Bureau of Immigration, maikugon man kayo basta taga Malacañang, gipalusot ra sila pag-abot dito sa Estados Unidos, wa may trabaho. Laktod pagkasulti, giilad sila. So dakuan na nila gasto. Askang guulan ni Shirley ug ni Arnel. Moto nga, mauwaw naman sila mo balik. Kung saan na pagbalik, wa man sila trabaho. Wa naman sila ikaplitig balik. So ingo sa Arnel o si Shirley, ato na lang gining atubangon ning atong kapalaran, sir. Nagpatong-patong naman ning atong dimalas. Manrabaho na lang kita diri sa Amerika og tarong. Pero sa may tarong lang trabaho, di man sila dawaton og mga employers kay wa man sila di man legal. Turista naman sila dito sa Estados Unidos. After how many days, kailan sila mo pahawa na sa Amerika. So nag-TNT sila duha. Si Arnel bitong tig-hardinero, tig-limpyo mga hardin, mga tig-pupo, mga apples, bisag unsa na nagtrabaho. Si Shirley, nag-caregiver, may man siya maatiman o mga masakiton, pero perting hugawa siya ang trabaho. Siya mo pahin ito sa mga hugaw sa mga pasyente. Unya, sa bakante niyang oras, nag-maid siya, nagpa-maid siya. Sus, ang mga gamit ko dito sa bahay, mga moderno kaayo ang mga vacuum cleaner, pero kinang imo pasanon, na kay pasanon nga mura ubag. Mulimpios ta ng abog. Dagko kayo mga Pinoyanan, kay mga dato kayo ang ilang mga employers. Sus, ingon si Arnel o si Shirley, wa man kita kasuwayan ni trabaho Shirley. So ang ilang intaw matigong, ilang gidata-data ngadto sa ilang giutangan. Unya nagsabot na sila nga i-bank transfer lang. Gamay ra gyud kaayo ang ilang pila na may kita taon dito sa Amerika, sa Estados Unidos. Magtago-tago pa sila. Kay giingnan sila na masuyaan nga mo dinhi, isumbong mo sa immigration, madakpan jud mo. Igabot sa Pilipinas, di mo kabayad yung utang, mapriso yun mo dito. As kang guulag nila. Unya, meantime, ang ilang utang, sige man silang kapaso og bayad, giingnan si Arnel sa katuyang giutangan, dako na kay tubo ha. Ipaso naman mo. Wa man mo kabayad on time. Sus, nagpatong-patong na ang interes sa ilang utang. Isamot ka dako ang ilang utang. Kasi sige silang data-data, ang ilang utang, mas dako pa ang patong, mas dako pa ang tubo kaysa ilang naiban. Di ka sila kaapas na ubayad sa interes. As kang paita. Maayo na lang. Kay si Arnel, nagkakita og arang-arang at trabaho. Doon ay Pilipino dito nga naluoy niya, arang-arang ang sweldo, ipatrabaho si Arnel o parehang trabaho sa Malacañang. Mahitungod sa mga computers, mahitungod sa IT, maayman kay si Arnel, hatagan siya dakong sweldo, pero ingon ang employer, kuyawa ni mo Arnel, ma-appeal ko ay ni magkitaan ka sa immigration, nag-TNT ka, ma-appeal mi ini. So, dili na permanente imong trabaho ha. Once mahuman yung problema ha, out ka. Kay dili mahimo nga irisgo sa kompanya ang among lisensya. Tungod lang nimo. Muto nga naabtan si Arnel og mga unong kabuhan na human ang proyekto, dako intawon kay yung sweldo na naapas-apas nila bayad ang ilang utang. So si Shirley sad bugat intawon kay trabaho ni Shirley. Yaw na. Huwag siya mag-expect manilhig siya laing bahay nga dili ila.
Pagbalhin-balhin nila silang trabaho. Trabaho silang California, doon ay makasulti nila na arang-arang nga sweldo dito sa New York, ato sila sa New York, ato sila New Jersey, ato sila Illinois, ato sila Ohio, bisan asa na lang in town. Nabuwag-buwag sila dito sa Amerika aron lang madako ang ilang sweldo, aron lang madako ang ilang kita. Ato lang turo ning atong sugilanon. Naabtan sila og napu katuig dito sa Estados Unidos, una na impas ang ilang utang. So na, ang kagwapa ni Shirley ni hupas na tungod sa kabugat sa trabaho. Ang kagwapo ni Arnel tungod sa ka-stress sa ilang kinabuhi, na nangunot na. Sayo magkika mangunot dito sa Estados Unidos sa Amerika. So finally, na impas ang ilang utang, ingon si Shirley o si Arnel, makapauli na kita. Pero sila hinipusan. Ang ilang kwarta na hurot na magbayad sa utang, pero sa muna lang, magsugod silang bag-o din sa Pilipinas. No, luwas na sila sa utang. Pero maka-appreciate ka, materialistic si Shirley, naingnad to sila tungod sa iyang kaganahan og mga alahas, kaganahan og kaluho, pero iyang gisagubang ang tanang responsibilidad. Iyang gitilok og bayad ang tanang utang. No, mauli sila sa Pilipinas, igo rin taon ng kwartag plate, og pangita na sa sila ubay. Kay giabangan naman to nila lumbay doon sa Malacañang. Ang una gyud nilang giadto si Vicky. Kato ilang waman sa kwintas. Naghilak si Shirley ni Kumbisal, Ma'am Vicky, dako kay kung sa nimo Ma'am Vicky. Katong kwintas na akong gihuwaman nimo nawa to Ma'am Vicky sa among kayamangan na patuyang ning Arnel sa party nawa. Unya wa ka na musultihi bakak tung dako katong kwintas among gipuli nimo Ma'am Vicky. Gikan na to og jewelry shop amo lang giyabas-amba sa nang hilaot man di ka makabantay. Inutang in taon to na mo Ma'am Vicky 1.2 million tong utangan. Pasaylo ami Ma'am Vicky gibakakan ka namo. Sus perting kurata ni Vicky. Uy, Shirley, Arnel, kadtong kwintas nga akong gipahuwaman ninyo peke to. Akong giingon ninyo 1 million to pero ang palit na ko ato 10 mil ra. Kaya daghan mo kay mga peke direkto na maka amgid og tinuod nga mga alahas peke to oy 10 mil ra to. Sus. Kahugno na lang gid ni Arnel o ni Shirley Sim. Pertigilang hugno. Tiya mo na, ang ilang gibayaran nga utang, peke di, ay may pag, tanaw ra og gisulti pa sila sa tinuod ni Vicky. 10 mil gari unta ilang bayranan. Di unta sila manglangyaw sa Amerika, di unta sila maulipon ditong TNT. Di unta mausik, po katuig silang kinabuhi, ng gungis na sila, ng laos na sila. Pero, sa ilang dakong pagmahay, sila dakong pagbasod, na-realize ni Shirley o ni Arnel, wag yun ta matintal. Mahimo ra gyud nga mutuloy bagbangta. Mahimo ra gyud mamaligya tag drugas. Mahimo ra gyud makigutsabo ka sa Malacañang, mangawat ka diha, total kawatan man kay nang imo diha mga kadagkuan. Pero atong gipili ang labing disente nga paagi pagbayad sa atong utang. Bahala na ko ng atong utang pati sa yupa. Kaya na tinuod tong alahasa, peke man dito, kung ito isulti lang tinuod ni Ma'am Vicky, naluwas unta tas kalisod. Pero atong gisagubang ang tanan. Atubang ang atong responsibilidad ug atong gibayran ang atong utang. Ug mas nagkahigugmaay sila sa usag-usa. Dili na gwapa si Shirley, dili na gwapo si Arnel, dili na sila mga batanon, nagsugod sila ug bag-ong sinugdanan. Kamalinglahon sa alahas. Ug daghan kay mga alahas ipasundayag ron sa atong mga syudad, sa atong mga parties, sa atong mga nagkalilain nga mga gatherings, pati na itong bilibaw o takibaw fake di ay na. Manang ingon sila, ang alahas depende ra gid sa magsulob. Na ay genuine nga alahas, mahalon kaayo pero nagsulob mo ra og nagkabayayat lang, nagyaya lang, wag lami ang alahas na naon. Pero ang alahas nga peke, imbis tag 1 million, 10 mil na di ay. Ang nagsulob, gwapa kaayo, pareha ni Shirley, hastang presidente, hastang first lady na ilan, hastang mga sakop sa gabinete na ilan. Ang alahas, simbolo sa kakasamtangan sa kinabuhi. Na dunay mga butang na atong hatagan og dako kay importansya pero lumalabay ra di ay. Dunay mga butang
nga atong hatagan og dako ka impresyon para nato hilabihang importantiha, para nato makapalambo sa atong kinabuhi. Sus mao ra day magagdangan sa atong pagpuyo. So usahay misplaced ang atong value system. Ang labing importante atong mataligamaan, ang mga taphaw na hinuon mo'y atong mahatagan og importansya. Kalibuan og usa ka leksyon ang atong mapupo ning atong sugilanon karong hapon, pero dili ni among original nga sugilanon. Gikan ni sa usa ka viewer, ang viewer akong magtutudlo sa kolehiyo. Mo'y nagtudlo namo ining maong sugilanon. Kini maong sugilanon na nasuwat 1800s. Ako lang giusab ang mga detalye, gi-adapt nako sa atong bag-ong panahon. Pero ang uluhan ng maong sugilanon, The Necklace. Quintas gyud ang original nga title sa sugilanon. Ang nagsuwat ini usa ka French bantugan nga French writer nga giila nga mao'y amahan sa short stories. Siya mao si ba kung basahon angan sa author, sa man atong edad si makalimot naman ta, si Guy de Maupassant. Guy de Maupassant. Siya mo ang author ining maong sugilanon, The Necklace. Ug atong gihubad ug atong ipahaom sa atong panahon ang Quintas. Uban ni CB o ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa iyong padayon nga pagsunod, pagsubay, pagsalig o pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat, CB Girl.